presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kinigapon ninyo Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kiksunan mga kasama, awagon ko kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kungon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Leslie. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Leslie. Kina kong problema, bahay ni sa kumbana nga usa ka manananggot. Bilib lang ko na kumbana kay bisag unsa mi kalisod pero mukugi gyud. Og kun nganong na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Dito sa atong lagkaw, ako mismo ay! Igang Mari, uy, mura magpang-concert ang kinantahan. Ay, buka-buka di Mari, lain na ni mo Mari, oy, mangunay, mga Mari. Saba ka di Mari, uy. Mura man sa kuan, uy, mura sa kakaroon pa ka na ako. Nahibaw, di ka Mari ha, ingon anak, di ko, kani adto, ingon anak ko. Ngaon sa Mari? Oo, kada mo kanta ko. Ha, bisan sa na ko, mayabagod Mari. Saan yun ako ka, anak Marino? Ba? Unya, wa ka bayuok ka, parehas. Ay, uy, gibayuok na ko ato, Mari. Uy, nalimot ko. Gibayuok ko ato, mo nang murag, mayabag ko. Mura mo ka nang imong ipalutaw, Mari, nga kanang parehas tang duha yabag, pero mas bintaha ng imo, kay gibayuok man. Ako kay mayabag man sa gid ko. Unya, ako wa man ko bayuok ka, yabag lang gid ko, no? Sapa ka di, Mari, uy. Nauna ra na ni mo, Mari. Kaya lang ta, Mari, oy. Karaan na ng sayra, Mari. Niangkon man ko nga yabag ko, pero kamong mga nindot og tingog, pasalamat mo nga naayabag nga sama nako. Kay di gyud makita ang kanindot sa iyong tingog. Kun, way yabag og tingog parehas nako. Pero, sa naong, Mari, dili makita kung kagwapa kun wasan mong mga batignaong. Ay, kabaws daay. Bitaon sa may tuyo ni mo, Mari, oy. Nasaang makadiris amo. Tuwara man utang inyo dito. Ay, nakabalita man kong kumari nga wa pa ko no kay cellphone. Tinuod na, Mari? Oh, tinuod. Nga naman tagaan ko ni mo? Ay, dili, uy. Sige, Mari. Uy, kay magluto pa na ko para sa panihapon na mga biyaan ka sa ka. Mari, di ako, Mari, bakay. Kay ako ibaligyan mo ako cellphone. Barato ra kay, Mari. Ha? Imong ibaligay mo cellphone? Katumurag safeguard? Ay, di, Mari, uy. Kakaraan na ato, uy. Naguba naman to. Kani pang cellphone, touchscreen ba? Naay kamera. Pwede ra kang mag-TikTok, ani. Oo. Oh, di ba mag-vlog ka, ganahan ka? Anak, di ko kabaw, anak Mari, uy. Ay, sayon naman gud ni Mari, uy. Naunsa. Pagpalit og cellphone, kay halos tanang mga tao sa kalibutan na anay cellphone. Ikaw ragaywa. Baligyan na lang na nako ni mo. Ako toki, oh. Kay palit ako ani sa una, Mari, mana 9,000 gud ni kapin. Na, mahal kayo. Unya kay nagamit man ako ni nako gud. Uy, ako na lang ning ibaligya ni mong 2,000. Ako man naman nagamit. Kay uglaim pag mapalitan ni Mari, baligya gud din ako kuan, Mari. Kuan 4,000 na lang.
Pero ikaw man, 2,000 na lang. Kay nakapalit ang magkukugbag o Mari. Unya, saon manguno na ako, nga na naman ko'y ako. Mao nga, palitan na lang ni Mari. Magamit kay nini mo, Mari. Day! Ang galaw na, Day! Uy! Ala, kisa marunong nagsiyagit, Mari. Da, si Parisiloy ni mo. Naaslubi na nanggot. Day! Ang galon bali ako. Kadiyot lang! Ingon anak Mari, ha? Nasa ibabaw sa lubi si Pari. Unya, nasa tuyo ni mo. So, di na siya, mister mo, siyagit-siyagit pa. Ha? Ayaw na, anak, kuyawa, o kung ano'y maputla ninyo na sa ugat. Anang iyang kalaki na. Ug na anay cellphone, manawag na lang siya ni mo. Dili na mistil nga magsiyagit-siyagit pa. Di ba? Tuod no? Mauga palitan na lang na, Mari. Kay sayang kayo. Barato ra kay na. Ikagi akong gisiguro, ana. Kay ikaw may way cellphone din sa atong barangay. Grabe naman sa na, Mari, uy. Bitaw, Mari. Uy, sige na, Mari. Sige na, kay ugdili ka. Na. Ako, guning ibaligya nga to sa lain. Tingalig magmaahay ka. Nya, Mari, pwede na datadatahan li ay. Sige na lang, Mari. Suod man ko kay tagod. Okay. Kanang 2,000, impasa na lang sud sa 2 ka buwan. Siyarog di gud ni mo maimpas. 2 ka buwan, ha? 2 ra gud ka buwan. Ang tinuod, nagduha-duha jugog palit sa iyang cellphone kay kini laging pobre lagi ta. Pero niingon man siya nga pwede ra datadatahan. Mao nga ako na lang yung gikuha. Unya, ako na lang gipalit dong kay sayang man. Barato naman kaayo. Barato ko taon. Pila? 2,000? Asa ba ka 2,000 bayad to na uy? Aw, ug mahalin ang tuba nimo ini ka Sabado. Kusog mahalin sa Sabado ug Domingo, di ba makabayad rata? Bita sa di mo, Ay, banos-banos lang utagamit anak. Kadi, oy! Bonus. Punta na lumaray ni mo, og, napabaylain kay duhay atong kwaon. Nakarangan? Amiga ni mo, no? Ikaw na yung cellphone. May nagtaduha ang cellphone. Ang kanahan akong bana, suko-suko pa, kay gusto po dahil siya nga maka-cellphone siya. Unya, Usa man ka, day. Sige lang kag cellphone diya. Di ka to? baan ni malayo eh? Papa man ko duka ah. Mao na diya. Tungod na ng cellphone, tagdugay na kay ka matug. Ikaw bitaw, uman sa kadya matug. Uman ta kay gibuhat diha, uman ka mag-cellphone, katug na. Bisag di ko dukaon. Sa di dukaon, madahan. Huwag ko kay gibuhat diha, good. May mangko, may rason man ko nga dili ko dukaon kay busy ko diri sa cellphone. Ikaw, wag ko gibuhat diha, giduka na unta ka. Di lagi ko bation og duka. Nga naman, ay, Ambot lang. Makatuog na yung kong pinaabot sa duka. Pero, di mo ko dukaon eh. kidot ba di mo siluya ka, ha? Hoy, asa ka, libangon man ka? Ay, pabnanggot ko eh. Pus naman di ko magduka. Nanggot ko eh. Uy, nayabag, kadlawang dako, ay mananggot ka, pagpuyo ay siloy! Pre, siloy, may da, abinamunan ko ito nagtuba. Abinamunan nabili niya ba? Wa minimo lain. Madahan. Madahan. Kamu pa. Mga suki tagod mo. Ah. Taon ko'y gisalin para ninyo eh. Usabi na nga container. Kay, nahibaw ko nga, pagtagay mang gyud mo ron kay Sabado man ron. Tura lang ang sa dili. Bida sa doy. Salamat kay pre ha. Bawa biagid ka pre nga. Tingkurom ro na to ha. Tingkurom. Di ang tingtagay ba? Mao gyud na pre. Ay, Mere malingaw ta pre. Samtang magtagay-tagay ta pre. Ape sila pre siliri. Siloy. Ayaw. Ikog na ninyo eh. Para inyo harap yan na. Sak. Ibayar lang namin ng pare-peryo. tahon tadi siya. Tabay. Wala problema bayad sa upper kay para ligre ta. Peter Dios, arigod. Ay ka na kadiada dere sige lang kupot-kupot na mo si stada wa kanta nimo. Ay kanta mi. Trayo mi kupat. Dali. Kanta ta upat. Uy, daggal ta. Try ta upat. Nya si Pedro, si Aldwin, ay kasi ito nga ano mo pre, si Kanot, o si Bambina, ay,
Peryong. Peryong. Ako'y Peryong. Siloy. Oh, Siloy. Sige, kita. Sa tao pa. I love you, apel ninyo, pre. Aray. Aray, kadiyo ta. Kaya daki ko. Dadang gudigo ba? Dadang Dili, gudigo. ngihi ko. Kamu lagi kanta, pre. Kanot, ay, I love you. Ayaw, oy. Di ko kumong Kanta, tatanan! Are, Pedro! Ano na ni? Kuwas na rin day. Larga. Sige, larga! Sa hinamugay magdaog ta. Okay, larga! Papa, pre, di kundukan. Saman, ha? Libay na ko ni mo. Ayaw, ayaw magkupas-kupas na. Pre, ako kanta, pre. Man nakakanta, wa Ako pa. pahinungod sa kuya po. Wa ka kakanta. Luoy ba ya? Ako pahinungod sa kuya po. Ayan po, Usa iya po, pre. Wa pa man may mag-uya, pre. Pero pohon, umauya pre na ako. may ragi. Oh, bauday. May ragi na yung makakakanta ganina sa. Biday. Ako, pre. O, saan? Dugay na kong biya na, eh. Ha? Di na kumutuo anang ilang giingon nga, til dito ay spark. Saan ba tayo mo? Sus, asa ko tuo, anak. Bakat mo Ay, na. tayo mo di size. Sulbat na to. Ayaw. Ayaw po nga na, pre. Kinamay mga kuan, Saman? mga proof, mga proof, di mo na kuan kanang till death do us part imo na ungkod. Mga proverbs, Oh, na mga proverbs ba. Okay. Kanang imo di mo na pang till death do us part imong naong pang victims of love. Saba niya, ay. Naway sa ning inarakay. Pangita lang lain, Pedro. Pangita lang lain. Kato di size ni mo ipasa ito na mo. O para ba Sa ito nga na ito. Hulma tato, dong maluoy. Si Arlene to, si Arlene. Dahil hulma mo. Wag ko sa anilin. Kada, doon na kayo paglaw man ha. Doon na kayo paglaw, mita kag lain. Bitaw, pre. Si Dukna na lang, Dukna. Yaba ka, ipapatay ko ng usbana, anak. Oh, bito pre. Ayaw ano niya pre kay mapatyan kas bana na. Kadto na lang byuda, pre. Ha? Kadto na lang byuda. Kay kagray mong kontrato. Bumo, Titoy! Oy. Excuse ka diyo ta. Akong silyo po, tingin po pagod na ako. Ay, sa bagay yung silyo po. Kasi paridigong ni. Nawag. Hello? Hello? Nada si Siloy, pre? Oh, uy, ikaw rin ni Mare. Diya, Mare. Ihatag na palihog, be? Pre, si Mare, pre, nawag ni mo. Tumaga, pre, tumaga. Ano ko to? Livin ka na be. Lo? Sama ka? Sige naglala diha? Gihurot na lang gina ni mong imong kuhang tuba? Ha? Pagplano di si Luya ka, ha? Napara pa ko'y bera na ning cellphone. Pauli na nga na eh. Oo, lagi. Nana, coming na. Magkaming ka ron. Pauli na. Lagi. Coming na gani. Bantay ka, ha? Ipantay ka kuto 100, ha? Di pa gani ka maabot dire, awagid ka. Kita kag kumo nga mag-aso-aso niya. Grabe sa mo. Pauli na, oy! Hinaya na natin ni mo. Maguba ng cellphone. Basta ipati ka, ha? Maguba ng Kutob 100. cellphone, pare kanot. Kuto bra 100. Usa! Dua! No. Pre, biyahan mo kay isukay ko sawa na ko. Isukay kalaban. Biyahan mo, pre, ha? Ay, pre! Hadlok, Mare, pre. Hadlok ka, Mare, pre. Hadlok! Sutoy les pari siloy, pre. Murag magkwitis, ha? Murag kwitis ang lubot, gas-aso. Aloya! Tulang na hadlok ko sawa. Hadlok ko down. Soda ko sa bahay. Hello, everybody! Kita ko ang tangoy. Ang sam tumilupad. Oh my goodness! Takob sa kaldero! Hindi naglab... Day? Nangutan na ka kinsay naglabay anang takob sa kaldero? Ako. Ikaw? O ako. Ikaw lagi. Ako lagi. Gay ang Gay. Takob sa kaldero. Takob na sa kaldero. Dili. Taman to? Lubot na ni sa kaldero. Day, unsa man tao ka daw dayon? Nangutan na kag daon sa ko, naglagot ko. Parehas day na. Si Parehas.
Sige, ikaw lang una. Unsa? Unsa ikaw lay una? Ikaw lang una kasuko, sunod lang ko. Ladies first, man. Para la first na. Anong suko, maganda na ha? Unsa may problema ni mo? Kinsa may dili masuko? Nagipainom man nimo ang tuba, ha? Nalimot kag naatay beranan nga cellphone? Hindi naging mo na mga gipainom, ha? Nagunsa day mo? Nag-inom? Inyo lagi giinom ang tuba. Inom lagi? Parawagin. Amaw ka gida. Imo laging gipainom ang tuba nga usa ka container. Nga naman to ha? Para bayad to sa cellphone unta. Hibaw bayad ang ginatadatahan ko ni cellphone. May embargo ni nag-iya ako cellphone. Hoy! Balihong ko ng liog di murong kabaw gron. Ay, nubra yung kalaslihan. Nag-nubra, bigala na ka! Sumusuko na sinuy na ko ronda. Musuko lang ka na ka! Ngano, ningon di ko! Ha? Ano sakit-sakit pa ka? Sukol ka? Ha? Sukol ka? Oo, man. Nang anong butas-taas maganda mong tingog ya? O, sa iba taas mo? Ha? Ang tingog o ang imong tingog? Kasi may mas taas. Way kaso og mo taas ang akong tingog kay nasuko man ko! Unya ko ang masuko, ha? Dila di pwede nga mo taas ang tingog. Murag musuko lang dyan ka na ako. Huwat ya ha? Huwat ako! Asa? Ngati ha. Kuha, makatog pinuti. Wala man ako mahipos. Tuwara ba ito may kusina? Giyahak. Mapatay niyo ko ni bayhana. Mapatay ko ni bayhana da. Bala ka na. Balik pa yung hungi mo. Animal mga tawhana ka! Di ba Ay, asa naman ko itong kanahan? Nagkuha ra gani kong container kaya akong ipakita niya nga wanay sud nga tuba. Nawa! Hala, uy. Mo na ni, wala may kabaligya ini. Kay iyang gipainom sa iya mga kumpare. Animal ginintawhana. Silay! Uy, asa kang panuha ka, kaway! Kung itago ka, gawas niya! Silay! Silay! Wagin mo uli ang akong bana. Nagpatabang na ko sa among mga silingan kay basig naara sa mga punuan sa lubi ni Tago. Pero, wa man gyud. Nilayas ka to akong bana. Unya unsa o man ni nako. Nga wa naman mo pakita nako akong bana. Kisa may mananggot na mo ani. Naara ba may bayranan nga cellphone? Unsa may akong buhaton? Ako ka tong ipa-public service sa radyo, no? Unsa ka ha kung kamo ang pasultihon? Leslie. Kadiot kayo, and ko i-shout out niya, taga... Hello, Julian. Ay, Ate Pres! Good morning, Ate Pres! Good morning, Bam! Good morning, Don Pedro! Unyara ka, Ate Eugene, kaya ako sa shout out, Ate Eugene. Shout out sa taga Mukabok, labi na sa mga igagaw ni Peter Dios o ni Lorte Cabrera sa mga kaliwat nila diha. Mga pangmangkon, advance sa pipista sa Mayo ni Sinemi! Wala, drama ta din ha. Advance sa pista ni Peter Dios! March 27. Birthday ni pista. Birthday ni Peter karong March 27. Advance of birthday. Isugo ko sa kalutupan. Sige. Ikaw diya. Lutupan Toledo City sa Misikwil, no? I-shoot out na dong. Boy Kanyabano o ni Ma'am Ganging Kanyabano o ni Ma'am Irene Cantiveros o sa pamilya Di Bagyo. Randy Cantiveros o gikan ni Pedro Pongsi. Okay. Kaya po nang yung giniperdios. Hindi sa day. Ate Ginel, unsam sa day mo diya, be? Kani ako yalan Don Pepe tabliya taas ang energy happy permi ang mga bata nya para sa mga dagko Don Pepe dark chocolate unom-ugom sa dayamon yema o BMS special palit kay crunchy ang tasty fish cracker ug ang Paulitos macaroni crunch. Okay, the best kind of Paulitos macaroni sa mga dagko ha. Kung mag-chat ka, inom-inom san mo inom-inom mo kaon-kaon san mo Paulitos macaroni crunch ug tasty fish cracker kay lami kini sumsum na to nya ituslub ni mo gang ng suka nga hangpag ka the best gyud kayo. Ate Pres. Okay, ang sender dato karong adlaw. Isa to na Pedro? Leslie. Oh, si Inday Leslie, Ate Pres. Si Leslie. Oh, kani si Inday Leslie, Ate Pres, murag na problema rin siya kay ambir ang itong kuhan. Dong, script dong. Natatanaan ba yung sa... Kato yung bana nga manananggot. Manananggot, Ate Pres. Niya... nakautang man to siya cellphone.
Oh, nakautang siya bana niya. Gaaway dito sila, pres. Naman mo balik. Wala mo balik siya. Wala yung balik akong bana. Patabang ako sa among mga silingan kay basin taon naara po. Naara sa mga lubi punuhan sa mga lubi. Lubi na kuan na puyo. Bilado. Nahitabo ba yan na ati pres, no? Dito sa Mindanao? Nga. Nga, nay. Katubang ni Katkat sa lubi. Ato rin siya po yung hatan lang pagkaon dito. Oo. Hatan Nagkakuan ko, ana. pagkaon. Wait. Labong ang mahatod. Mura naman to siya doon ay kuan. Nanay diferensya. Para kuan lang, no? Pero doon na gito. Giputol lubi ati pres, may galiwa siya unsa. Giputol lubi, di pa siya manaog. Giputol ilang lubi, mao to nga. Pero biyang siya, doon sa taon siya, mo sa taon. Mura na kuya pala sa taon siya. Pero kani taon, siloy taon, na asa kani. Wanis, ako lang nanis laom sa dagat at ipres, tuwan na po yun dito. May mo na to siyo koy. Yung kas tilapia. Bago sa ito ikatamba kaning siloy mi. Bam, arigod bam. Gulyat. Bam, are. Gulyat ka ng pasagday. Leslie. Pasagday sa gulyat nga mag-emotional ko, ha? Emosyonal dahil. Kay manananggot mong kukusaon na gulyat nga. Nahilak din ko. Nahinumdum ko gulyat ka na tunog ko atong taga ko numero 16. Taga sa. Pili kay ang kanang... Alibang ati pres, nakatkat siyang lubi, natunog siya sa taga. Ano Mananagat. Manihilak na mag-isa tinuod. Ang sanggutan manggod sa una, ang ako manoy na isanggutan, ako papa na isanggutan. Karon. Sa di ang nanuroy sa tabo ang ako manoy, so ako community wasok pananggot siyang sanggutan. Nya kanang sanggab, may tawag sa mo kanang kawit suban, kanang bita, kanoon mo, kutkuton man nagkabog. So, dipitayan sa akong manoy og taga nga, numero 16, kan mo rabit ako nagkuha sa hayhayan, para kuha sa diwit. Pag naog na ako, pag utik na ko sa kong tiil, kaya natunok mo na akong tiil sa taga, dinis sa may atay-atay. Birahon mo taga, mo samot mo nung kadot. Pertitude, hilak sa kumama kay silang itang-tanga ang taga mo. Oh, kaya ang taga naman ay murag bukaw ito, no? Inigbira, anak, musamot sakit kayo. Nalisima. Hala, imot kayo siya. Mga higala. Pili kay kanang kuan manggod sa dira, tunok og taga, kanang ako mama, nagsigig, kisi-kisi sa pultahan nga nagtanaw sa tangtang taga kay mura kuno sila nag-ihaw og baka kay bisag ipugnan kog upat ka tao paghiwa sa kutsilyo matang taga wabi anesthesia sa bukid. Oh. Wala ka dadag ospital. Layo man. Ha? Layo mo na ti pres. Wala may ospital sa amo to panahon sa 1960s, 1970s. Wala Ang lungon diha ti pres sa Oslo, sa hagdan, sa una, ako kami gusto bibina, huwam-huwam, usaray. Kaya naman nga itong lungon nga na ikapilya. Muagi ta dito, drama ta ka series, muagi ta hagdan, na yung usa ka lungon, mauro to yung hulman-hulman sa mga tao ko doon ay mamatay. Ang katong taga, Gulyat nga, kon ka nang... Sagutan to naman, nag-emote ko kay, nagamang kumuto na ko Gulyat, Mike, salamat kay si Director nga nagsuwat sa nga naani nga, dagan mong gumuto nga, kanang inig hospital na ako, niya musulti ko nga, siyempre, nag-apel akong misgi, tagas kay kong sandal. Di mo nila mutuo nga manananggot ko sa una when I was 14. Eskwela pa ko to grade 6. Iko man ako pananggot in town, muagi ko sa pa, madimpyo pa sa kong bukton. Kaya naghan mga kanang itawag luto-luto, kanang mamilit nga mga hagkot-hagkot sa manananggot. Di na ako tason, kaya na pakakita sa litera. Mrs. Kasi nga sa kuan, ang Leslie. Ma'am Leslie. Ikaw mo hinungdan nga hitabo sa imong bana nga nilayas. Ano ka? Kay doon ay panultihon nga ang mga bana haligi sa padimalay. Ang mga asawa tigpatindog sa haligi. Karon, tigpatay sa ligid Ang but pasabot nga ikaw nga asawa mo suporta ka sa mga kalihukan sa imong bana. Tempa, ang asawa dako ang trabaho no? Nagpagpatindong sa haligi. Ako na balay haligi, kamo tigpatindong na. Ako gila. Wa ma-vlog ta. Kabugat ang haligi. Ang buto sa butan na patindong sa haligi ate pres, kanang musuporta siya sa mga kalihukan siya bana. Dili kayo magsige siya cellphone. Dili biya malalim na manananggot ka ate pres. Dusi kasanggutan. Kada buntag og hapon, saka kanaog. Dili ka usa nga taga pa ko kay tinguan dangog bi kay no puno at lubi. Ura mo naglitagod ka na pananggot, di ka makasbuntag ato sa gabi mo ko. Katkat ko kada adlaw na. Ma'am, ikaw ginakaingon. Kay bisag daghang trabaho ni mong bana, o sige kang cellphone. O gusto ni mong bana og na cellphone, di ka masagot.
Kuan, gitintal naman sa siyang amigo. Ba? Mao lagi. Basta kay laktong istorya, taas ra batang oras. Ang laktong istorya, wa jud ka mo support sa imong bana. Karon imong bana nilayas na. Na problema na nimo. Ako lang kaingon nimo nga ug mauli kay imong bana, usban imong kalihukan. Ug gusto imong bana cellphone, palitisan. Dili ka ikaw ra, dili ka poy mo pagkat katong manananggot ka. Sakit yung kayong taga, bam? Antod ka ron, gahilak pa mga. Bam, ayaw ing nga bahala na ka. Ni suwat mo Karon ba, ug matunok, karon ba matunok kung sa bug taga. Di na taga makakuha. Barana. Dili na makayo talinis ang pag. Ping na! Kapag pa nakatitulungan noon? Ikaw na ko ang pasultihon.